So today we are here in Lorito's house to interview her father on how they communicate back then. Mayong udto tayo na himidiri kay nami mga pangutana sa kung unsa ang paggamit sa pag-communicate sa una. Mahinduman ba nimo ang unang higayon nga nakagamit ka og teknolohiya para makakomunikar? Wala na. Kani adto ba kasagaran ba kini nga gigamit sa inyong lugar? Dili. Unsa mga pumaagi sa pagkomunikar ang gigamit sa mga tawo kaniadto? Sulat. Nakahinumdum ba ka nga nagsulat og mga sulat o gamit sa laing pamaagi sa pagsulat para makakomunikar? Telegrama. Aduna ba kay nakatunan nga teknolohiya nga lisod para nimo sa radyo, telegrafo o una nga mga computer? Sa radyo. Ay makabati ka ang mga balita. Sa pag-abot sa mga bagong teknolohiya sa komunikasyon sama sa telebisyon o mga una nga cellphone, unsa man imong gibati? Mas mayo ang TV kay makita kang balita. O sa cellphone, makatawag ka sa layo. Unsa ang pinakanindot nga teknolohiya sa komunikasyon nga imong nasakyan sulod sa imong kinabuhi? Cellphone, TV kay makita kang balita. O sa cellphone, makatawag ka sa layo. Thank you tayo og maura. Salamat.